relaxing? No, I'm not. Buang ang matawa na. Kasi pumunta na nga ako ba si relaxing? Di mo naman ako pangan. Lagot yun. Na sinagdungan, punta na nasa ako ba si relaxing? Ahak na. Hey, are you relaxing? No, I'm not relaxing. Naglago na dyan ko ni mga tawanan. Kasi pumunta na ako si relaxing. Duulon ka ako ng lingkod, no? Kasi mao na si relaxing. Eh, are you relaxing? Yes. Buang na raman di ka. Ganyan doon pa itong mga oban. Hapit na mahumat ng pambot. Makapalagat na kita ni. Ano paghihim mo? Nakunsa man tahuan na diya. Ulo na ko, be. Brad, nakunsa mo ka diya? Magikog lagi ko. Anong utana naman ka? Di ba sa liog na ibutang maghikog ka? Anong sa tiil man yung magbutang? Lagi, suwayan bito na ko liog ganiha. Ahak di mo ko ginawa. Ayo! Away, Cobra! Ayo! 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 Puya ni sig ayo eh! Saan? Usin mo ah! Namay, Cobra ya! Naa! Sunog plastic! Iso lang sa ako! Basta mapakan ko! Yo, mana mo jar-jar-ja? Ako na naman ako, puli ka? Kung sa manay mo? Ilang platos o gano'n siya? Ang piatos tag 15, ang asi tag 10, 25 tanan. Isnobla na ako sa. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon. Hey! Are you relaxing? Hey! Are you relaxing? Ketawa! Balik ito. Are you relaxing? Oo, sa lagi. Mana? Ito nag lagi suwayan bitong liog sa lagi suwayan bitong liog sa lagi suway bitong nako sa liog ganiha. Ahak di mo ginawa. Lagi suwayan bitong na liog sa ganiha. Wala. Tagapan ganiha. Lagi lagi suwayan bitong na nako liog sa ganiha. Suwayan bitong nako sa liog ganiha. Pero nag-isip mo ginawa. Wala. No, lusa. Oh, mana mo gano? Yay!
Manamod jar jar. Yo. Buang nih, ada juga tawa loh. Yo, manamod jar jar. Yo. Manamod jar jar. Pam. Super na sa. Malating. Shout out Gerwel Koyos. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang